Luya kinason. Luya panaon. Oh. Time. Wow. Ayos kan. Uy, ito ada po. Ito ang hilig. Bago. Nah, di sini sana itu. Mana saya? Nah, pinasan nito niya. Dako na sa usa, o bagay maigo. Tapos ano igo ba tapos nga. Tapos ipos nakalibre juga pas ipos. Tago-tago man. Enggak. Enggak enggak. Wala sa soup. Pasan ganyan. Oh, lubet lagi. Malo lagi yun. Dako lagi na kaunti lang. Laud ano. Si ate. Ini nasa tak juga kay luya kinason. Luya panaon. Sudah ada tanan. Oh. Oh. Oh, tanah eh. Ito dan dorong itu jadi. Tidak bisa. Aku ni. Kita ni. Luya panaon. Ngayon, nagluto ko na po suwa yun. Ano, abay, gihatag na positibo sa sinigang nga bangus. At tinula na pa. Gamay ra akong likaon. Kit kayo, di magwantaan. Ngayon si mama pan. Wow. Dari mo ako. Ito ang hilig. Pero ito tulog na ikabuo. Yan, ipit anak ko. Duha ra bitaw mabuhon na. Tingnan man yun sa may kon sa ipo. Ito nilabad. Ano pa din ay tunok? Ugat ka naman. Sama ni. Bago. Laso na yung ito. Ito ni bigyan tayo sa mga silo baka ito pagkuhan. Nah, di sini sana itu.
Ano siya? Pinaso na yung kanya. Dako na sa usa, o bagay maigo. Tapos, ang igo ba? Tapos nga na. Okay. Hindi akong gamay ka sa kuhan. Adil lang. Adil yung ano ni. Gutom na gutom kayo. Walang gantos. Saan yung baka talagang nilak eh? Hindi may siguro. Hindi po siya ba tanan? Ang kuwan man na bata na din ha. Umago kita din na sa sawa ni Andy Mike. Wa man din ha. Ano na eh? Murag anak na ni Teliti. Bayi. Na din na nakita na ako. Bakit bugas no? Bigyan natin mas kilo ba? Maka 100 dapat bugas. Bakit bugas tayo? Kami ni kaya pa. Dito. Ang paksiwon. Pagkakaon mo bata no? Oh, pasiwan ni ato lain nun. Kita mo ano ni. Ang ko liso na gani ko glamon. Ano ni sina ni? Sakit kayong anak. Ano na nagipon man ko. Pautahan na ng tiguang ka naman. Nagipon mo ka. Yan. Sobra na ba 30 akong ipon? Tinuod siguro ang nasa libro. Saan? 31 kabuk ipon. Hindi uno din mo. Di gani 32. Kaya 31 na. Yan na sa libro. Kahayag Jessalyn Barok. Nag-inispat pa ko. Sige na kay hayarong lagi. Di pa ako kung tiil. Kalambor naman. Kung paano ang tadani. Gagawin mo gagawin na ni. Tagadagdag ko nga. Nangyayitay ka na ka. Paano na lagi ko. Mulmul sila pa. Pamamana. Dag ilang mulmul makuha. Hindi mo po. Si Juel. Hilig mulmul. Minsan? Juel. Sasda? Kena mulmul.
Sama tatay umasok. Ito, upgrade pa man na. Kinsa. Hindi na agad. Ikaw man pala ganito basing kanta. Iasa man na ng isda. Mga kasing. Ay, ito. Ang mahal na eh. Patuloy na sintong kila. Mahal, bitaw na ila Kuya Ronel. Kailang ni? Ambot. Di man sila mamahilig palitan na kung mahal. Ate, ano? Bilin tayo natin sa mga bata. Okay na may mga bata. Ano? Bata buwas. Buwas. Mga bata, ano? Sila sa mga bata. Pag mali mga bata, dali ba na? Lapad ako yun. Ini? Laro lapad. Ini? Kayo. Suwa na tani. Mga bata ka na. Kaya mo na ba na susuwa biyo. Karag na pula. Mga bata na. Lainig sa tuwaon para sila ha. I-apel tunda ko kayo mo matong gihawang gamay. Kanon po na pum. Parang ganyan din, nag-anak dyan eh. Tapos ipos nakalibre juga pas ipos. Tago-tago man. Enggak. Enggak mana. Wala sa suit. Pasan ganyan. Oh, dali, dali, dali.